Kining pagtuo gihisgutan sa atong unang pagbasa, familiar magyud kaayo ni nato. Una, ang pagtuo usa na ka virtue, usa ka gasa sa Ginoo alang sa mga tao. Kitang tanan gigasahan ni ana. Naaba mo'y pagtuo? Natanawa, di ba hinay kay mutubag? Naamoy pagtuo? Kinahanglan ginato usbon usa o na mo kusog. Nga naman, kay way klarong pagtuo. Dili ba ready ba? Dili ba sa kuan pa na, sa Boy Scout, laging handa? Kinahanglan usa ba nga, sana, kanang kausunon kayo, kanang laom ba? Una, nga naman, kay kita god tao kasagaran magsalig gyud ta sa makita ug mosalig gyud ta sa makita mo na. Pero di na gani makita, murag magduda dayon ta. Mo na ang mga asawa basta di na makita ang ilang bana, sa may mahitabo magduda. Labi nagmutulo na kaadlaw, di na gyud makita nya og tiksan, di na gyud mobaws og tawagan out of coverage area. Unsa may hitabo? Magduda, mabalaka, maratol. Di ba? Kinsa dinhing asawaha nga kon ang ilang bana di na gyud nila makita, di na sad mabati, di na sad matawagan, na relax ra gyapon ta sa kamot. Tanawa, mga iyawanon mo. Ang Diyos nun nga asawa o ang Diyos nun nga bana or ang Diyos nun nga tao, musaligid na siya sa giingon sa Ginoo nga walay matago gikan kaniya. Nahibaw siya sa tanan. Di ba? Kanya, kung naa ka ng maong pagtuo, adto ka mo istorya sa Ginoo. Lord, di na nako makita akong bana, di na sad mabati, di na sad nako matawagan, wa sad mo tawag nako, wa nako kahibaw, hain siya kay tao raman ko, pero ikaw nahibaw ka kay bisag hain turon siya, nahibaw gyud ka. Ana, busa ako siyang itugyan nimo kay ikaw masay tag-iya niya. Adi, tuog dayon ka, relax kayo. Dangtag mga 3 ka tuig, mubalik imong bana. No? Pero anang 3 ka tuig, wa gyud ka maratol. Nga naman, ang Ginoo may imong gisaligan. Nituo man ka nga ang Ginoo nagtan-aw sa imong bana, nagkuyog sa imong bana. Apil na sa dito siyang kabit, no? Mao to nga nakaanak gid sila duha. Mingon ka tanawa, Lord, nagrasyahan gyud. Ana. Mutuo sad ka nga ang Ginoo say naghatag nila ato. Nya mangutana din kas Ginoo, ako Lord, ako may iyang gipakaslan, di amo sad mi 5 ka bukanak. Unsa may akong buhaton aning akong bana? Unsa may isultis Ginoo? Pasaylua kay natintal. Nya dawata lang na kay giuli nas kabit. Kay nag-away sad na sila. Guol in town kay nang imong bana karon kay gibuwagan sa iyang kabit. Mao nang nibalik nimo. Nana. Dawata kay imo man ang bana. Nga ayaw gyud siya kasabi kay mosamot iyang kaguol. Nana. Naman na sa atong works of mercy, di ba? Kanang atong spiritual works of mercy. Kay ba mo sa 7 naman ay 7 corporal works of mercy. Naasad na 7 spiritual works of mercy. Nya usa ana kanang giingon, comfort the afflicted. Hupaya ang mga magulanon. Nya kay perti mangguulas imong bana, gadain taon sa 2 ka buk niyang anak. Giktos kabit kay palayas nas kabit. Kay ang kabit nakabit na saglain. O di sakit kayo ang gibati sa imong bana, munang niuli nimo. Kay ikaw magyud ang iyang asawa,
Nya unsa man dayo imong isulti, comfort the afflicted. Imo lang siyang kantahan, anang kanta kisiga kanta na si Sharon bato na sa una. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Anya inig abot sa imong bana, inig sakas balay, maingon din ka, mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal. Ninduta, no? Ngayon ka na bilingi, ay mong tupad na mabuhat ka na. Okay, pangutan na. O mauna ang pagtuo. Kana bang murag wa kay nakitang kalipay, murag wa kay nakita nga paglaom, pero mutuo ka nga niya ang Ginoo, muhatag ang Ginoo sa tanang maayong butang sa mga tao nga mosunod kaniya. Kana mo nang ayaw pagsigig, analyze mo na ang Ginoo diri iyang gipakita nga niingon ang Ginoo sa tong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak, pamati mo niya. Pero ang ilang nakita mao si Jesus. Si Jesus gasigig ingon nga biyain ninyo ang tanan aron maangko ninyo ang gingharian sa langit. Siya nang kay pabiyaon kas imong balay, imong mama, imong papa, asawa, bana, anak ug sa imong kaugalingon nya sa aran kag langit nga wa gani kakakita. Bikin sa man nyo din hebi ang nakakita naglangit taas ang kamot. Wow, oy. Kano sa man mo kakita glangit? Kung mamatay, kana kung malangit sa ka. Pero di ka malangit, impirno, di ka kakita glangit. Ikamatay. Pero sa tinud-anay ang nakakita langit mao ang mituos Ginoo. Muna katong tulo ka tinunan, kuan lang to, sampo lang to ni Kristo. Di ba iyang gida og misunod sila ngadto sa bukid. Kasabot mo ana nga kuan nga imagery, iyang gidala ang tulo nya gisaka niya ngadto sa bukid. Kasabot mo ana? Wa? Oh, parihata. Pero ang meaning anang bukid ana sa Biblia, usas mga meaning ba sa bukid is perfection. Ang perfection magsaka ka na, saka ba kanang mag-anam kag saka mo na perfection nya gisaka niya nga tos bukid. Abot sila sa kinatumyan, nakaadto man ko ana pag katong tour sa Holy Land. Taas-taas bukira, sakay ka dito, sakay na ron kay ug lakaon madara man naman sa trail nga malakaw, pero di gyud basta-basta. Murag og akong tan-awon og musakata murag level siguro sa murag San Roque ana kanang nga level diha or sobra pa ba dol-dol tabla kung sakaon ba naon diya kastiilan ngadto dong babaw. So perfection. Gipasabot ni Kristo kung ma-perfect ang inyong pagtuo nako, mausab ang inyong pananaw, ang inyong makita, mausab. Muna diri sa unang pagbasa, gihisgutan ang mga tao nga nangausab ang ilang pananaw. Si Moises, si Noe. Siya nang ka nakakita si Noe sa umaabot nga lunok. Nga wa may nakakita. Nga namang nakakita man siya sa lunok, kay perfect ang iyang pagtuos Ginoo. Nya, tinuod ba nga naglunok? Tinuod. Mautong naluwas siya. Kay ni perfect naman iyang pagtuo. Pasabot, wa siya magduda. Wa na gid siya gamay question sa pulong sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang wa na gid magduda na kung mopalit kag slat, malipay gyud ka. Taas ang kamot. Oh, naitulo ka buok. Upat. Kamong uban gaduda pa no. Ang inyo yung hunahuna ug magdaghan akong kwarta, matigom ni akong kwarta, malipay gyud ko. Mo man ay ato kay makita man gunang kwarta.
Nya kun mudaghan imong kwarta magsikag ihap kada gabi di na lang kahapit matuog sikag ihap balik-balik og ihapan ang imong tag 20 kanang tag 50 para nimo murag lipay kay kana. Ang uban ko kuno higdaan ang kwarta ibutang sa kanang higdaanan ba kay inig mata ihap na sa ada na nangabuang na ba. Nya pare para bagyo. Simbah ko sa di sana namo buhaton na amo ra na isod sa kuan bag. Oh na kana bang mutuo na perfect na gid ba abe kinsa dinhi tanawa na kanang niisas kamot nga mopalit yung slot pirmi na gina silang malipayon labi na yung hotdon gini mog palit ang slot nato napamantay. As of yesterday, nahalina na biya tao 3,475 ka slots. Oh, pakpak. Pas ronda. 3,475 na sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. Mutuo ka na, congratulations. Pero di ka mutuo, magpanagana ka, niya mo analyze dayon ka, moingon din ka, nasa, sigbaligya, siya ginalipay na. Kanara kis father, pailad mo anang father, oy. Ana, no? At tanawa, kana mga tawhana nga musulti, ana, simbak ko lang naa, pero muragwa man tingali, pero simbak ko lang bag, nga ba, magkusmod yung naong ana. Kusog mo kayo na sila mo analyze. Nya, kada ra ba nila, kita ba human being kada gid nato analyze musangko biya gid ta sa negative analysis. Sige, analyze na imong tupad nganong nisimba na analyze ba nganong nisimba na di ba musangko gyud kas paghunahuna og negative kun saliga nimo ang imong hunahuna maingon ka mo simba na nganong nisimba man ni siya man ni siya. Sige manig panglibak anak pagka aron ingnon simba-simba aron ingnong buutan nya kusog day manglibak labi na inigtan-aw nimo dito sa inyo na silingan na nimo nya ang inyong agianan gikural ana kana simba-simba pagkaron ingnon ana di ba kun imong analyson pero og imong tuhuan kani siya do na gini Ginoo kani simba man di ba? Di ka mo analyze lang. Lord, nisimba man kakita gini siya nimo. Di iniguli nimo sa inyo, iyan na sang gikural inyong laing agianan. May nga radyo ka, gisugo gini siya sa Ginoo, kay gikan man siya simbahan. Muna, Lord, your will be done. Di ba? Dili ka mo ingon nga, naong baya, simba-simba, niya ang buhat, magyawa. Imo na siyang i-analyze na imong bana mo simba nya iniglakaw ngadto sugal dayon kadto gisugo tos Ginoo kay gikan to simbahan ana nya iniguli hurot yung kwarta gipildis Ginoo so di ka masuko makita nimo ba ang dili makita di ba nya unsa may resulta makakita ta Ginoo naa dayon ang kalipay kalinaw o kabalaan di ka makasala unsaon nimo pagkasala nga ang Ginoo may kanunay nimong nakita di ba labi na imong anak adik is computer di nahapit mo undang di maingon ra jud ka kana kay ang Ginoo nagtan-aw man niya nalipay sang Ginoo sa kong anak nga paspas kayo mo kuha sa computer duwa. Ginoo salamat sa paghatag niya good health niya lamdagi kuno ko Lord unsa say akong buhaton para mapakita nako ang ako sang gugma ning akong anak ningon dayon ang Ginoo ayaw nagpalit og load ana kasi Lord di na akong palit imong anak sigan wa na may load ma load nanika ingon mang Ginoo do nga di lang sa ko papaliton kay wa naman tay ikapalit pisti biya nimo inatay biya nimo ana man ana usahay uban ana wa nimo ayo Lord gibalikas man ko sa kong anak Lord insya sagdi lang
may lang na kay kamao pang mo pronounce og pisti og inatay kaysa mahimong amang. Di mahabitaw, no? Di ba giingnan ka, take up your cross. So kana rong imong anak mao na nay imong cross og mao na nay makapasantos nimo. Sunod lang gid nako kay take up your cross and follow me. Ang sa man Lord ay lang gyud palit og load. Dool imong anak tamparuson dayon ka. Lord, gitamparos ko sa akong anak. Ipatamparos lang sang pikas naong nimo. Pero ay lang yung palit og load. Di ba? Di, ang imong anak, mulayas na, adto na sa silingan, na magsige naglibak nimo, ay ayaw na ginikanan ako. Lord, gilibak man ko sa akong anak, gidaot pag yun ko. Okay ra gyud na. Antosa lang gyud na. Nya higugmaa lang sa nagyod ang iyang gikakuyog karon, pero ay lang yung palit og load. Matanawa, di ba, makatigom ka, di ba? Wala mo kay palit-palit og load, wala sa kapalit og mga kana, di nakatigom na ka, ipalit din mo og slot. Haka na ipalit na nag-slot ang imong natigom sa load. Di palit din kag slot, atagan na yung kagdaghang abundant graces. Muli din imong anak, mangayog pasaylo ma, pasaylo adyo ko, nakatamparos ko nimo. Ano sa may nakaon nimo dong, ani uli man ka. Walang malahi lang akong gibati, gimingaw ko nimo. Ay na lang ko palitig load maay kay kana ganing magsige na lang kog study. Di ba? Di dagdag mga 5 ka tuig, graduate din imong anak. Magna cum laude. Dindota. Nya pagkat sunod adlaw naligsan. Patay dayon. Mong anak, wa ka trabaho. Nya magmahay ka. Magmahay ka? Dili oy. Makakita ka gabihan nimo Lord, no? Gi-convert mo akong anak, nahimo pag yung magna cum laude, nya 2 weeks lang patay dayon. Grabe hagid nimo, pagka-great, you are a great God. Tuan na ron ang akong anak nagtrabaho sa langit. No, kay ni-graduate man imong anak og engineer, magna cum laude. Di nahimo na siyang engineer dito sa langit. Siya ay nagpanday sa imong balay. Kay nga man Ginoo mag-andam kog balay dito. Imong anak mo ay gipatrabaho, gipa-design sa balay nimo sa langit. Pag uli ni mo dito imong anak ko, ma, welcome. Mao ni resulta sa akong pagkamagna cum laude sa engineering. Katukod kog balay para nimo. May gani kay nalangit yung ka ma. Nanong di man mo mutuo. Mao ni ang mga butang nga di makita, pero tinuod ni. Tinuod. Kaya ang Ginoo may nagsaad ni. Di gini siya bakak. Muna, do not impose your own standard. Munang di radyo ko mo impose ninyo nga pamalit mog slot kada adlaw. Nga ko ragyong isulti nga kun mo palit mog slot aning atong SBF dag, makakita mo og daghang mga butang, mo transfigure, mabag-o ang inyong kinabuhi, mabag-o ang inyong gibati, mabag-o sa dangatong simbahan. Makatukod naman unya tag atong kumbinto, maka-improve pamanggid unya ta dinhi, daghan kay mabag-o, dili magusbat. Sige, manindog na ta mga dunay pagtuo.